Sir, di ka maluoy sa mua, sir. Nang reject raman min papa para na ko mapalit gamit sa school. Pa? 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 Oy, unsa man na? Pa, hapit na biyang abri sa eskwela na nakoy gamit pa. Hala nak, wala pa ba ko'y kwarta nak? Ako sa tong tiwason og tadtad ang saging nak, kay ako tong ibaligya pohon para ipalit na ko sa imong gamit. Pa, sige pa, ay mukuyog na lang kung paladtan nimo para madali. Sige nak, mas maayon anak kay para mabulad na tog dali. Tara na. Pa, kato day saging nimong tinatad, kato ra day atong ibulad. Ay gamay raman to nak. Ako lang tong dungagan nak kay para daghan tag mabaligya nak. Tara nak, dito ta dapit nak ko. Daghan sa saging dito. Nak, pasensya kay ka na ka. Adyo ko'y lain kwarta mo nak. Nagtad lang og saging para man ako'y ikapalit sa imong kuan gamit sa eskwela. Sige lang pa, tabang lang ko sa imo para na time dagan makuha saging. Ina, tara nak. Salamat kayo ha. Uy, tara pa, o, dagko kayo. Kuha na. Ato pa ta dito, napa dito sa uban. Ano? Uy, tara pa. Sige na, kuha na. Kano? Sunod ang sako. Naghanap mga reject ron, oy. Banham ng sagingan? Nagoy ng saging ba? Tara pa na ko, kuha na. Hindi, naghana na ano eh. Naghana kayo tag Pa, makanan. tara punta, o. Lala, tara. Tara na. Murag daghan na ba? Dali pa, dali. Ay, tara na ko, dagong kayo na. Pa, dagko kayo, bugapin yung kayo. Hoy! Kinsa may nagsuko ninyo magkuha mo kritik dire? Hala pa. Sir, reject naman ni sir. May na lang ni among tagtaron sir, kay ipalit mo bugas ba? Pa, si kinsa man na pa. Mo ni tag-iya diri sa sagingan kang. Suga na niya pa, oy. Di, oyo kasuko, sir. Amora man yung pangmuang reject. Para na ako'y pangbalit o gamit sa eskwelahan. Wa ko'y labot ug wa kay gamit sa inyong eskwelahan. Ang ako lang ang concern, kanong gipanguha niyo ng reject dire? Nga pwede pa man ako na ipakuha sa mga tao. Kabahal ba yung kilo sa kwadro saging? Sir, di ka maluoy sa mua, sir. Nang reject raman min papa para na ko mapalit gamit sa school. Sige lang na. Sige lang na siya na. Saan ta man, pobre man ta. Wa ko'y labot kung wa pa kay gamit, no? Di man na ako obligasyon. Ang importante, dili mo mag-reject dire. Ibili na sa ako ha. Magtagal niyo nang yung ipang-reject diha. Sige sir, sinsya kayo sir ha. Ha? Muli na tata? Oh, asa pa mo agi? Di mo pwede mo agi na sa sagingan ha? Dili mo dalan agi, kaya pasig maghapit-hapit pa mo diha. Sige sir, sinsya kayo sir ha. Pa, ulan na biya. Sige na. Bandong na lang na. Bandong.